Mga kapuso, atong sayron kung tinuod ba nga delikado ang buhaya sa mga tao ug anaa daw sa usa ka zoo dinhi sa Davao City ang pinakadako nga buhaya sa nasod. Ato kanang hisgutan kauban si Ana Borja o mas iladong si Borge. Ma'am Borge, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo, ma'am? Maayong buntag, Argel. Ma'am, sa karon pila na ka mga crocodiles ang anaa sa inyong zoo ug unsa ni nga mga klaseng crocodiles? Sa pagkakaron, ang updated namo na inventory, we have 800 crocodiles. And we have two kinds of crocodiles here. One species is saltwater crocodile and freshwater crocodile. Ang Crocodilus minorensis, that's the Philippine crocodile, mao na atong mga freshwater, endangered na siya, ginaprotektahan nato, ginapreserve nato, ginapadaghan. And we also have the saltwater crocodile, mao na siya ang Crocodilus porosus. Mas bigger ang saltwater crocodile kaysa sa freshwater. Ug mas aggressive ang freshwater crocodiles. Ma'am, unsa ba kadelikado ang mga crocodile sa mga tao? Ug train ba ang mga personnel diha nga nag-aatiman sa mga crocodile? Yes, Arjil. Delikado kayo ang crocodile. Kay ila nang natural instinct, predator sila, nag-hunt sila. So delikado gyud kaayo. Mao nang naatay mga human crocodile conflict. Pero diri sa crocodile park, safe kaayo ang atong mga crocodiles, secured atong mga fences, and then trained yun ang atong mga keepers na nag-handle sa ilaha. So ma'am, by nature, yes, atake okay. Dyan ba ang mga crocodile sa mga tao? O unsa ang mga characteristics sa crocodile nga dapat bantayan gayud? Yes, very opportunistic and delikado kaayo ang crocodiles. Kaya kana sila, natural instinct nila manggod na mo attack kay predator sila. They hunt for food. Usahay dili man bantayan gyud na ninyo kay dili na sila usahay stay kanang dili sila mulihok, nara sila sa tubig o nara sila sa land. Masing duol ka, murag abi nimo wala lang pero mukalit na sila attack. Mag-whip na sila og tail, mamaak gyud na sila. So, kung naay crocodile, ayaw na lang yun dool. Ma'am, paunsa po ba nag-reproduce ang mga crocodiles o napod ba sila yung mating season? Ang mating season sa crocodiles, mag-start na sa November to March. And they do it underwater. So, delikado na siya, very aggressive sila, Ana. And ang crocodiles, polygamous na sila. Ang isa ka male, isa ka female, pwede mo mate ang 5 to 7 na male. So usay mag-away gina sila. So taas ang mortality pag breeding season. So ang breeding season nato is November to March. Mag-start na sila lay og eggs from April to September. So pag lay nila og eggs, di mo nang gina-collect. Pag na-collect na siya, naay 90 days. 90 days sa incubator. Para mag-hatch. So after 90 days, mag-hatch na sila slowly, amo lang gina-assist. So pag nakabantay namin na mag-crack, amo nang gina-assist sila. Ma'am, si Lolo nga nadakpan sa Bunawan, Agusan del Sur, ang ilang world's largest crocodile in captivity. Dira sa inyong zoo, naana daw sab ang Philippines' biggest living crocodile in captivity. 18 meters ni siya, si Lolong is 21. So siya ang second largest, pero wala naman karon si Lolong. Sa mao ni siya si Pangil na sa akong likod. Proud ta ana na ang Pilipinas ang naay pinaka largest saltwater crocodile in captivity. Gikan ni siya sa Agusan before long time ago pa, 1980s. Because of his size, mura ginahunt na siya. Because of human crocodile conflict, and then eventually gi-catch na lang na siya, gi-rescue na siya sa DNR o gi-butang diri sa crocodile park. So during that time, kung dako magud kay ang crocodile, delikado na siya. So before siya makabiktima or before siya mabiktimahan sa tao, gi-rescue na lang na siya o gidala din. Approximately 80 years old and very kuan siya, alaga kaayo namo. Kay in captivity, mas longer ilang lifespan kung naa sila in captivity kay wala man sila walay external factors ba na maka
threaten sa ilaha. So alaga kay sa diri. Ma'am, unsa ba ang mga needs sa pag-alaga o pag-atiman og mga crocodiles? Actually, ang crocodiles, it's low maintenance in terms of kanang pag-alaga. Kay as long as secured ilahang enclosure, we feed them once a week. So, pero bulk na siya. Gorge feeding, dinaghan na pagkaon kaisa lang sa isa ka semana. And of course, ila lang i-maintain lang namo ang cleanliness sa iyang enclosure, gina-change namo ang water and then feed them once a week. So dili kaayo kanang ati manunon ba. So dili para sa uban na birds kailangan or ubang wildlife na everyday gina-feed, everyday gina-check. But with crocodiles, you can leave them let them be and then we feed them once a week. Ma'am, sa karon napabagiha po yung mga reported na rescue ninyo ang mga crocodiles na gikan sa mga lakes. Rigel, yes. Naami mga ma-rescue, na-confiscate or na-apprehend sa DNR kanang mga illegal na mga wildlife trade. Recently, I think last year, naay nadakpan ang DNR. Diri lang po sa atuang syudad, no? Wala sila kabalo na bawal magbaligya. So, na-confiscate siya. Naapoy may mga cases, I think, mga 2 years ago, diha dapit sa may Katalunan, Katalunan Pequeño, naami nadawat na nag-rescue sa 911, mo nang gikan sa wild. Ma'am, so possible nga daghan pag mga crocodiles karon sa wild? Daghan pa man o crocodiles sa wild, no? Sa agusan, pero declining na gid siya. Mao nang nagatabang ta o protect o conserve sa atong mga crocodiles. So kung naa may ang amo lang hangyo, no, sa mga areas na naay crocodiles, taas man ang human crocodile conflict, na mutabang po sila sa mga LGUs o mga private institution na nagaprotect sa ilaha. Alright. Daghan kay salamat, Ma'am Borge, sa imong oras o higayon o pagpaklaro mahitungod sa mga crocodiles dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Daghang salamat po at salamat sa pag-imbita ninyo.